Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo o walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinun-an kung may sama siya sa iyang magtutudlo o ang ulipon may sama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kaha kangil-ad ang hingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo, walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang isulti ko kaninyo diha sa kangitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok niadtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok kay hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa impierno. Sa gagmayng kantidad, makapalit na kamong duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamong bili kaysa mga langgam. Ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tawo ang kunon ko usab, atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Makagagahom nga Dios, gitudloan mo ang imong mga tinun-an bahin sa kamatuoran o kalawom sa pagsunod kanimo. Nagpahinumdum pod kini sa imong panawagan kanamo sa pagsunod kanimo. Gidasig mo kami sa dili pagpuyo sa kahadlok. Gipadiyag nimo nga walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Tudloy kami sa pagpalawom sa among pagtuo ug pagsalig kanimo, bisan pa sa mga higayon sa mga pagsulay ug problema. Hinaot ka pinagi nini, magmakanunayon kami sa pagsunod kanimo, isip imong mga magtutuo. Amen.